Maayong adlaw mga kapatid, Aliway Abasni para sa News of 5 Bisaya. Human ang mga pahayag ni former DPWH District Engineer Henry Alcantara sa Senate Blue Ribbon hearing gahapon, giingon ni Senator Ping Lacson nga dili lang basta istorya ang gihimo ni Alcantara tungod kay sumala ni Justice Secretary Boyeng Rimulya. Dunay giingon si Alcantara nga dokumento o record nga makasuporta sa iyang testimonya bahin sa anomalya sa flood control projects. Apan wala pa klaro kung unsa kini nga record, ledger ba o resibo. Wala sa makasiguro sa Lacson kung ang pamahayag ni Alcantara mauna ang tell-all nga gipaabot kay gi-evaluate ba sa DOJ ang tanan niyang gisulti. Na-mention usab sa pagdungog ang testimonya ni former DPWH Assistant District Engineer Bryce Hernandez nga adunay giingon nga 20 ka maleta nga kwarta nga gihatag isip kickback para kang ako Bicol Representative Zaldico. Apan giingon ni Lacson nga lisod pa matino karon kung lig-on ba kining ebidensya. Sa padayon nga pagdungog sa Blue Ribbon ugma, gilauman ang pag-apel ni former DPWH Undersecretary Roberto Bernardo nga nadani sa testimonya ni Alcantara. Apan wala pa kasiguro si Lacson kung mutug-an ba kini og tanan o unsa ang sulod sa iyang affidavit. Bisan pa sa bugat nga akusasyon bato kangko, wala kini plano nga ipatawag sa Senado tungod sa interparliamentary courtesy. Bisan pa man welcome kini kung gusto siya personal nga muapil aron klaruhon ang tanan. Gingon ni Lacson nga wala siya personal nga komunikasyon niko sukad pa. Busa nagpabilin nga dili kumbinsido si Lacson sa pahayag ni former DPWH Secretary Manny Bonoan nga nahikurat siya sa mga revelasyon kalabot sa kickback o grade bidding sa ahensya. Bisan ng 2022 ra siya ni sulod, isip sekretarya gikan gihapon siya sa DPWH mao nga gituohan nga naa naunta siya nahibalaan. Matod pa ni Lacson, duhara ang posible nga rason, negligence si Bonoan o kasabwat usab siya. Kini sila mga tong update magpadayon na sa pagbantay sa social media pages sa News 5 para sa mga balita o update. Amping tang tanan.